Brother Makasiro, imong gipili ining kahaponon nga imong ilubong ining nga tubig ang imong kinabuhi og pinaagi siyang gahom, ikaw magkinabuhing matarong diya kaniya hangtod siyang pagbalik, ikaw magbalig-on siyang pulong og mayngon usab sa balang espiritu nga ikunsad kanimo, ikaw magbalig-on ini. Ako nga ministro sa may balita, nagabautismo kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.